gamay. Tuyok na. Karaho? Dapat sa PC ba? Kana bang katong yellow ba? Kana ba naman itong mga tanganan sa mga kuha to? Dili sa drawer. Ito ang tanganan sa mga stapler sa dapat sa tapat sa PC gid ba? Akala mo rin mga tara ko na dira. Nara kwarta no. Nara. Sige. Bukan ko. Hoy, tara ko na punta. Buat tara punta. Picture, pawai kami ya. Pawai. Pawai kami pawai. 15.20. Pwede naman tapos sa kayong 01K unya. 01K?
Ay, sorry. Sorry. Asa? Jangan ko tage. Jangan ko. Palit ka ng t-shirt. Asa mong palit ng t-shirt? Namay namin. Sakto lagi ta, puwente. Sige. Ana. Pero, No? Natural. Ah. Kuan dire. Ilang ununganan gang no? Mamili rin sa nila. Mamili, gaya ko doon. Jadi mo nga na. Asana? Hari? Ah, okay. Pila? 350. 450. Pila ta? 450. 150? 4. 450. Kani? 1? Doon, tanda mo. 450. Nindot na lang pa rin yung nilisip ko lang mga friend. Kana? Pila na? Mura siya, kuan. 450. 450 gyapon? 450. Gede. Sinulog pero nindo siya. Oh. Linit kayo. Di na init eh. Sure? Oh. Ano yung gamit dun sa mga sport? Gamay lang po na exercise. Murag feel na ko initan ko. Wa mo long sleeve. Long sleeve yun. Oh. Katugang, ano mo, gana ka ni? Oh, pero 400 mo kapin. Kana manin ka.
Ako tayo XL, XL. Pero XL ko ana. Or kan. Wala ka man sila tinising. May XL. Ha? May XL. Pila sa di? 450 Japon. Pila? Indot na. Hindi sa nung dito na pikas. Be. Wala straya balik to straight. Nindot og tila ila. Pero o ganahan ka tila. Ha? Thank you. Rata. Pili lang, pili lang. 480. Okay. Okay, okay. Ha? Maram daw guys. Wala pa iya ha. 50 na? Hindi tayo mga tila. Ito yung mga tila. Awad lang. Din dapat design mo. Mahal lagi. Mahal. Sarang mo na rin bukod. Ilan lang. Dire. Awa. Siya may gamit ano ilang kuwan di ano? Lagi. Gamit. Kana na? Mura ko. Yung nagpabutang din. Para asa na? Mut na. Pandong. Daw na sa BRT. Pandong. Na. Tila ako. Dali ko.